Gisugyot sa buhatan sa Land Transportation Office Central Visayas, pinaagi sa bag-ong pangu niini nga si Regional Director Franz Jr. ang pagpaminus sa ihap sa mga aksidente sa Kadalanan sa rehiyon. Kini ang gipamahayag ni Franz atol sa pakikinabing niini sa Bombo Radio Cebu News Team. Kung diin, gitataw niini nga inisyal nga target niya sa iyang administrasyon sa LTO7 kayang 10% nga pagkunhod sa matala nga kakulian sa Kadalanan may kalabutan na sa mga bihikulo. Gilatid niini nga makabot nila kini pinaagi sa pagseryoso sa pagluwat og lisensya sa mga aplikante nga gipailalom og mas masusing nga driver's education og ingon man na theoretical man o practical. Subay niini gipadayag usab niini ang importansya sa kanunay nga pagmintinar sa mga sakyanan sa road worthiness niini aron luwas ang mga kadalanan sa mga posibleng mechanical failures sa mga sakyanan. Andam kini makig-alayan sa mga non-government organizations, local government unit ug ingon man sa Philippine National Police Highways Patrol Group kon PNP HPG aron mas mapalapad ang mga pamatasan sa kadalanan kung ang pagmaniho sa mga sakyanan. Our mandate is the promotion of road safety or kaligtasan sa kalsada. So my humble aim is to reduce road crash incidents. Kahit naman 10% reduction for a start. So we have to reduce road crash incidents by doing the following. So dapat seryosohin ang pagdilisensya. A driver or an applicant of a driver's license must undergo the process. Dapat mag-exams kung new driver siya, theoretical exams, practical exams, at dapat pumasa. And also, we also want to take seriously yung pag-check up ng mga vehicles. The vehicles must be roadworthy. At the end of the day, pag nangyari yan, maybe we can reduce road crash. And we want to network with other agencies like the local government youth. Ang pamahayag ni Franz Jr., ang Regional Director sa LTO Central Visayas. Gipasiyog daw sab sa Regional Director ang ilahang pagpalapad sa libre nga theoretical driving course lessons sa mga bagong aplikante og driver's license aron mapatigom ang gastuhon sa mga pribadong driving schools ang mga aplikante. Gani sa pagkakaroon na base sa ilahang mga datos, kayang ahensya nakadalit na og kapin sa 7 million pesos nga mga balor sa libre nga theoretical driving course nga makapalapad sa kaalam sa kaluwasan sa kadalanan sa mga bag-ong mga driver o sakyanan.